tabay. Sa una ari si bakaw. Tabay nga kabhanan o kaliguanan. So mo ni siya ang timba nga gamiton para makuha og tubig. Kini siya. Anaon siya. Oops. So dala na siya exercise. Pareha ning ate oh. Naksauna nak nga wala pay ko anak. Layo kay mo atuan. Sa tabay. Nya lukdok. Maglukdumi nga na itubig. Nya ang tabay puting layo ah. A lot of exercises. Yeah. So nindot siya no kay ngano ma-exercise. Sa may mayus nimo. Energy. Very good. Sa katungkuan nimo na action nak sa science nakatubit ang push and pull sa force. So mo unsa man nga force imong ma-apply ana? Pulling. Yeah, very good. Ilong maani mo eh. Ilong kayo. Exercise. Exercise like this. Nandaog na ko. Ang bukid. I like this out helping. Ay lang kasi home. Saan yung gikaon? Isda. Mapasarap na itong balma. So mo ni siya si Manding ako ang iyaan.